Good morning mga ka-Ion Spec. Nausap kita karon diri no. Natay bisita si Sis. Ato siyang pangutanon kung unsa ang iyang experience sa Ion Spec before o after no sa iyang problema sa iyang mata. Una sa tanan nato siya nga ila-ilahon usa. Kinsay mong pangalan sis? For short Nick sa Narias. Tapos ako sa una may problema na ako sa mata, tapos may trabaho pa yun ko sa kaning. Tapos ang trabaho namo sa kaning, pulaw gid siya ng 15 days night shift, 15 days day shift. So wala gid kami maayo nga mga tulog ya kapoy pag yun. Naabot ng time nga naguba na gyud, nagsamot nagkaguba akon nga mata. Tapos sakit na gid kayo akong mata, tapos nagpula na siya sa diri sa gilid. Pag-abot sa to nga time, wala na ko'y mahuna-una kay siling ko, sakit naman gid niya akong mata niya. Magligo ko kung buntag, magkadto sa duty, sakit gid akong mata, murag dili ko kaano sapot, sakit diri niya. Dili gid ko kakuan sa kasakit ba. No na maligo ko kung buntag, makita man ko sa akong bayaw nga nagapula lagi ng imo nga mata na siling ko ya basi high blood ka, siling ko murag dili man kay pulaw-pulaw man gani. Amo to ano lang gid ako to sa gwanta. So nag-abot ang panahon nga murag dili na nako kaya ang kasakit, nagdesisyon ako nga maadto ko og doktor kay magpataod ko sa antipara kay daot naman ako nga mata sa pulaw. Mao to nga adto ko gaysano, gipa-check up na ko dito sa doktor akong mata. Pagkakuan ato, dianaan ko niya nga na ako'y astigmatism. Nya pula na tungod ato, nagdesisyon ko nga kay dili naman ko makaklaro kaayo, hanap na akong pananaw, mao to nagdesisyon ko nga magkuha og antipara nga kanang para sa mata ba maproteksyonan. Mao to nga nag-decide ko nga magpalit og antipara. Kulang man ang akong kwarta gidati, mao to nag-ingon ang doktor nga pwede naman nga 2 payments, mao to naghatag ko katunga sa antipara. Naabot man nga panahon nga nasunog man ang gaysano. Pagkasunog sa gaysano man kay wala na sang antipara kay wala na pud ilang ano. Mao to nang time nga Nakaila ka sa Ion Spec. Mao to nga time nga naay nanawag sa kuha nga cellphone nga katong ang nanawag dili pud nako kaila kay gihatag ra daw ni ang akong cellphone sa nakaila sa kuha. Mao to nga nanawag to siya. Pagpanawag niya mga attend daw kuno ako sa orientation about sa wala ko balo antipara daw nga naay tambal. Mao to nagkuan ko una kun sa ano antipara nga naay tambal. Mao to nga pagtubag nako sa iyang tawag ingon ako nga murag dili siguro ko makaano sir maka-attend kay lisod man gud among kahimtang nya daghan kayo kuan siya wala ko'y pamliti ning ana man to nagtawag siya ayaw ka balaka kay i-backing lang nako ang imuhang pamliti. Pila man ang pamliti siya adto lang diri kay para maka kuan ka sa presentation mo to mga dito ko sa presentation nakaabot dito nya dili pud nako kaila to nag-invite sa kuan gimit na lang ko niya dito sa chicken house. Pag-abot na ko dito sa chicken house naminaw ko dito daghan man di ay dito nga mga gi-invite nila siguro nakaabot mig mga 50 plus dito. Pag-abot na ko dito mga sige na sila present sa antipara na dito gipangtaudan nila sa antipara nya. Ready na siya sa operasyon karong Lunes, gitaudan sa antipara nagpula abtan isa ka oras, nagtindog sa tubangan niya nag-ingon siya nga dili na daw siya magpa-opera kay nakakita na daw siya. Mao to na challenge ko. Sige na akong challenge. Daghan pag yun nga mga testimony akong nadungog dito, mao to nga naguli ko nga naghandom kog antipara kay siyempre daghan pud may mga gastusan, wala pud ko nakaundang pud ko trabaho. Mao to nga nagsige na kog pangandoy sa antipara nga unta makagamit kog antipara. Mao to nga gianaan ako mister nga kinahanglan og antipara nya wala man gyud. Nagsige na lang ko hambal sa ano nawag siya nga kanang sir, pwede ba nga makabaligya kog antipara nga kanang may paraan ba siya? Sige, pwede. Pairamon ta na lang ka sa Ion Spec para
ano nimo ma-try nimo sa imong mata. Mao to nga gisuksok na ko ang iron spec. Mga isa ka bulan ako nga gamit, nagsige gyud kog deal ato. Paguman mga pila na kanti para ako nadila, nindot man ang resulta sa ila. Tapos dito ko natagaan na dayon ko nila og antipara nga kay na daghan naman akong nabaligya. Gitagaan na dayon ko sa katong nagdeal sa kuha nga pahiramon, gitagaan niya og antipara, mao na din to akong gigamit. Pag-abot dito sa panahon nga daghan na pud kayo ko na sinati nga nanam-anam nang ako nga mata makakita na ko sa sulod sa murag 8 ka bulan nga nagbalik na akong pananaw niya, wala na ni nagapula ako nga mata. Atong ipakita ang mata. Wala na siya nagapula. O daghan mga kaila makatestify man pud ana sa imuhang kahimtang. Okay. Wala na gyud siya nagapula karon, nalipay gyud ko kay Iron Spec, gi-blessing ko siya sa Ginoo nga makatabang pod siya sa mga uban nato nga naay mga problema sa katarak, glaucoma, pterygium, stigmatism, kanang bisag na operahan na atong mata nya sakit pa, kanang indot bilang antipara, bugnaw siya labi na sa nag-sore eyes. Kanang 2 days lang yun, maayo na daw ng imong sore eyes kay pila ka buka kung gipagamit sa antipara sa sore eyes na ayo sila, 2 lang ka adlaw. Nya kanang daghan pag yun mig mga experience nga nagkagamit ko sa sa antipara. Sukad nga nagamit ko sa antipara, 3 months na siya healing sa kuha. Grabe kasakit akong ulo ato, tapos nawala lang po siya hangtod karon. Wala na jud ko nakasinati og katong grabe gyud kasakit sa akong ulo nga panahon ato. Karon okay na siya. Nya karon akong ginagamit, wala na nako ni siya ginakuha sa akong mata. Ginagtanggalan ako ni siya, inihigda na ako, inigabi matulog, maligo, tanggal balik na po siya sa akong mata. Mao ni nagapasalamat ko sa Ginoo sa Iron Spec nga nakatabang, wala na damage o taman akong mata. Wala pa ka nakagastos og daghan. Wala pa dito nakagastos. Kaya mag-opera ka, ato ang effort, tapos dili ka makaalsa og buhat, dili ka makatrabaho. Nga syempre natin mga anak, mapugos jud ka, mo usahay delikado ang mata kung mabinat, no? Pero karon sis, unsa na imuhang paminaw sa imuhang mata? Ang karon dili na ko gusto nga maglakaw gani ko sa init, dili na gyud ko kuan na indot kay sa pananaw, bisag init, bugnaw ako nga mata, bugnaw ang antipara sa ako nga mata, bisag init pati ang adlaw, tutong-tutok, bisa magtanaw ko sa init, wala gyud murag unsa gay nang tanaw nila nga murag silaw. Silaw, dili sa silaw sa mata gamiton. Mao ni ang ako nga pamatuod sa Iron Spec. Nagbaba pud ang grado sa ako nga mata, nya okay na makabasa na kog Bible, maka fill up na pud ko mga fill upan basta makakita na gid ko. Daghang salamat sa Iron Spec. Pagpabata pud sa nawong be, murag all this murag nakatabang pud siya.